karong kabuntagon, buot ni pastor nga magwali kabahin sa may kalabutan sa giwali ni Pastor Sintino adtong niaging Domingo. Kabalo mo nga sa wala pa ni abot o ni ani si Pastor Sintino, naghuna-huna na si pastor ingon siya unsa ka ang ako ang i-share o i-ambit nga pulong sa Dios sa sunod nga semana. Naghuna-huna siya o nag-meditate siya. Unya sa iyahang pagtuon, sa iyahang devotion, ang linya sa iyahang pagtuon kay may kalabutan sa pagwali kay Pastor Sintino. Yun man nga tungod kay every Friday sa atong Friday service, nilihok na ang balaang ang Espiritu Santo ug naghisgot na tungod niini sa ministeryo sa balaang Espiritu Santo. Mauna nga na-amaze si pastor sa binisaya pa nahingang-a. Kasabot mo nahingang-a, no? Na-amaze siya nga sa dihang nagwali si Pastor Sintino, ingon siya ay mura man didto ko padulong. Dito padulong ang ako ang iwali. So nagpakita lamang kini nga kung unsa ang buot sa Dios sa matag usa kanato nga atong makatunan, ingon man nga atong padulngan sa ato ang pagtuon paagi sa adunay lahi nga panghuna-huna alang sa bag-ong tuig. Magbag-ong tuig naman pod. So daghan mo ingon nga magbag-o nako. Di ba? New Year's, di ba sa kalibutan, New Year's resolution. Mauna nga, buot ni pastor nga magwali, kalabutan ni ini. O buot pod sa Dios nga kitang tanan, magmalampuson sa sunod tuig, 2025. Ubanan na pod kita sa Dios, sa iyahang grasya. Amen. Mauna nga, buot sa Dios nga atong madunggan, kining mga pulunga, ug magdasig sa matag usa kanato nga sa 2025 kita magmalampuson, kita muuswag, kita mulambo ug kita muumento. Sabot mo komento? Muumento, muusok mo naay pagdugang sa ato ang kinabuhi. Sama kung buot nato nga magmalampuson, isip usa ka negosyante, kinahanglan una nimong ang imuhang huna-hunaon sa imuhang kaugalingon, ikaw, negosyante. Sakto ba? Dili mahimo nga ikaw, negosyante, apan, ang imuhang huna-huna, dili ka negosyante. Magnegosyo ba ka nga para lang pang charity? Hello, mga igsoon. Kung kita negosyante, atong huna-hunaon, atong ibutang sa atong hunahuna, sa atong utok, nga kita, negosyante. Ikaduha nga ikaw, dili lang ka basta negosyante, dili lang ka basta naa kay negosyo, kung dili, malampuson ka sa imuhang negosyo. Amen ba mga igsoon? Amen. May ka, na ako'y negosyo, na ako'y negosyong gamay. Kung moingon kag negosyong gamay, gigamayan di ay puga sa imong kaugalingon. Ngano man kang nagnegosyo, o gamay lang. Hello, mga igsoon. Kung moingon kag na negosyo, na ako'y negosyo. Wala man ka ng hambog, pero na akay negosyo. Ang naghatag anak kanimo, ang Dios. Hello, dili man ka ng hambog. Pero ang naghatag sa imuha anang negosyo, ang Diyos. Sakto ba mga igsoon? Mao nga karong kabuntagon, buot ni pastor nga magwali o mag-share kanato bahin sa pagbag-o o pag-usap sa atong hunahuna para sa labing maayo. Resetting our mind for the best. Ingna daw, resetting our mind for the best. Unsa na sa binisaya? Pagbag-o o pag-usab sa atong huna-una para sa labing maayo. Mag-ampo kita.
Ginoong Diyos Amahan, daghang salamat nga ang tanang mga panalangin, tanang mga kaalam, nagagikan kanimo. Daghang salamat o Dios nga ang imuhang plano sa matag usa kanamo muuswag, mulambo, malampuson sa matag butang nga amo ang pagabuhaton kini aron mahimaya ang imuhang ngalan. Daghang salamat o Dios nga imo kaming ubanan sa matag adlaw, sa matag oras, sa matag segundo, sa amo ang kinabuhi. Ug imo kaming tultulan, imo kaming giyahan sa among mga ideas, sa among mga desisyon, ug sa among plano. Daghang salamat o Dios sa imong pulong karong kabuntagon. Nga kami o Dios, among abrihan ang among hunahuna, nga among madawat kining pulong nga buhi tungod kay kini gikan sa pulong nga buhi nga Dios. Panalangini o Dios ang imong mga pulong karong kabuntagon ingon man ang imong sulugoon nga sa akong pagpamulong kini mulihok sa among tagsa-tagsa nga kasing-kasing, sa among tagsa-tagsa nga huna-huna. Sa pangalan ni Jesus, amen o amen. Amen. Amen sa mga nagtanaw online, kung mo-agree mo, ingon mo nga amen, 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 amen. Mutuo ko ana pastora. So, karong kabuntagon, unang butang, nga buot itudlo ni Pastor kanato, bahin sa kini ang pagtuon mao ang pagkat-on ug mahibal-an kung unsa ang huna-huna. Unsa man ang huna-huna. What is the mind? Or unsa ang huna-huna? Ang huna-huna kay ang kaarang or kapabilidad. Kaarang or kapabilidad kung ang usa ka tawo makasabot kung unsa nga matang sa usa ka tawo siya. Unsang klasiya siya nga tawo o siya mamahimo. Kini ang mentalidad o panghuna-huna nga makahimo kaniya nga labing dautan o kabos o labing maayo o pinaka maayo. So, naa sa ato ang huna-huna. Gusto ba nato mahimutang dautan? Gusto ba mahimong kita labing maayo? Gusto ba nato nga kita adunahan? Gusto ba nato nga magpuyuta sa pagkakabos taman-taman? Naara ka nato og naara pud na sa atong huna-huna, mga igsuon. Hello? Ang tanan niini nga kinabuhi nahulog sa huna-huna sa usa ka individual. Atong basahon ang Proverbs 23 verse 7. New King James Version. For as he thinks, unsa kuno? Huna-huna, kung unsa ang iyang gihuna-huna in his heart, so is he. Mauna siya. Unsa ang iyang huna-huna? Huna-huna niya maayo, maayo ang mahitabo. Huna-huna niya dautan, dautan ang mahitabo. Naa sa iyang huna-huna, kay mauna iyang ginahuna, mauna ang mahitabo kaniya. Sa laktod nga pagkasulti ang usa ka tawo mahimong unsa ang iyahang gihunahuna. Kung unsa ang imong gihunahuna, maupod na ang mugawas. Makapainteres nga babaw-an kung unsa ang literal nga kahulugan sa pulo nga gihuna-huna diri. Atong tan-awon. Ningon diri, kini nagpasabot nga bisan unsa ang makita sa tawo sa iyahang kalag o kasing-kasing bahin sa iyahang kaugalingon, mao nga, oo siya. Sa English pa, so be it. Murabag sa pag-ampo nato, amen. Kabalo ba mo kung unsa ng amen? Mahitabo. So be it. Mahitabo. Ang punto mao nga muuyon ka
Muuyon ka kung giunsa nimo makita ang imuhang kaugalingon sa sulod nimo. Unsa may imong pagtan-aw sa imong kaugalingon, sa imong sulod. Unsa imong pagtan-aw sa imong kaugalingon. Giunsa nimo pagtan-aw sa sulod. Unsa ang imong gihuna-huna. Huna-hunaa kini karon. Nakita ba nimo ang imong kaugalingon nga usa lamang kayano o ordinaryo? Yano ramang ko. Pobre ramang ko. Di ba? Namang go'y mentalidad nga ingon ana, ay pobre man mi. Kadung buwana ula. Pobre manggod mi. Ang rason ba, pobre manggod mi. Unya, unsa may imong gihuna-huna? Pobre. Huwag yung paglaom. Mao namang yun ni. Unsaon man. Mindset. Di ba? Mindset na niya. Gilansang na ang iyahang mind. Mo nang mindset gani. Ha? Dili na matangtang. Bisag unsaon pa nimo kay gidukdok yun na pag-ayaw. Mindset na. Nangugat na. Hello? Kaliwat manggod namo og bugo. Unya mo yun po de ka. O, di ba? Mindset. Hello mga igsoon. Nakita ba nimo ang imuhang kaugalingon sama sa pagbuhat sa unsay gisulti sa uban nga imong buhaton ug wala kay kapabilidad o tinguha sa pagpalambo sa imuhang kaugalingon? O nakita ba nimo ang imong kaugalingon nga mibangon gikan sa ordinaryo nga pagbuhat sa maayong mga buhat? Sama sa na-share ni Pastor Centino. Niingon siya, pero ambot lang mutuo pud mo. Kay ako, di ko mutuo. Dili man sa makipaglantugi ko, pero ningon manggod siya, daghan ko nung mga pobre karon dato sa una. Di ba? Ningon siya. Dagang mga pobre karon, dagang mga pobre karon, mga dato na sa una. Kanang mga dato sa una, mga pobre karon. Katong mga pobre sa una, nga dato. Muagre ko sa ikaduha, nga ang pobre mahimong madato. Naamang pud tinuod nga kanang dato, pero dili jud ingon nga perting datoan mga Subel de Ayala. Wala man ko'y nakadungog nga Subel de Ayala nga na pobre. Di ba? Nakadungog mo? Sa una pa na sila. 1970s pa. Pag-abot na ako sa Manila, dato naman na sila. Inila na nga mga dato. Munang di ko mo agree ang mga pobre karon dato sa una. Pero sa mga anak sa Dios, kita padato. Amen. Amen ba? Mauna, kung unsa man ang tan-aw nimo sa imong kagalingon, mibangon ba ka? Dili ka mo ingon nga, pobre manggugo, taman-taman, pobre, way paningkamot, magligid-ligid lang sa katre. Di ba? Ang habol dili mapiko. Ngamig kaayo murag duolon og halas sa kangamig. Pirmi ra man galigid-ligid. Unsa man imo pagbangon sa imong pagkaordinaryo nga kinabuhi ngadto sa pagka mauswagon. O di ba? So kung mao na ang ato ang una-una nga ordinaryo ra ko, mao na tan-aw nimo sa imong kaugalingon, dili gyud ka makagbangon gikan sa ordinaryo. Ug dili po ka makabuhat og maayong mga buhat. Kay taman-taman lang diha ang imuhang pangutok. Sabot ha? Ah? Hello. So naa ra sa imuhang panghuna-huna kung giunsa nimo pagsabot ang imong kaugalingon o giunsa nimo pagtan-aw sa imuhang kaugalingon.
imo giunsag gyud nimo pagtan-aw sa imuhang kaugalingon? Gigamayan ba ka sa imuhang kaugalingon? Hello? Wala ko maingon nga manghambog ta. Pero naamanggod na sa ato ang pananaw sa ato ang kaugalingon. Hello mga igsoon? Siyempre kung ikaw naghuna-huna nga pobre ka, nakaset naman na nga pobre ka. Pobre gyud ka sa tibuok nimong kinabuhi. Hello mga igsoon? Pobre gyud ka. Kay ang imong na pobre man. Na manghagbas na lang ta kay pobre man. Mao man ni atong panginabuhi. Unsa may atong ipamana sa atong mga anak kung di ta maning kamot? Hello? Ang kakabos kay panghuna-huna. Kini usa ka mentalidad. Kini mao ang pananawon sa usa ka huna-huna. Mentalidad lang. Nakita ba nimo ang imong kaugalingon nga kanunay nga magligid-ligid, di ba? Kung nakita nimo nga kanunay kang nagligid-ligid sa imong higdaanan, mahimo gyud kang kabos. Mumata ka alas 10 na. Matulog alas 3. Unsa pa produktibo ka pa ba ana? Nga nagpulaw man kamay untag nagpulaw kung naay kita. Mga igsuon. Kung nagpulaw ka, nagdula rang kag computer, sus, Ginoo ko. Unya mo ingon ka nga, pobre. Nakadula kag computer? Nagbayad ka og electric bill? Aka ng electricity? Dili na rason. Dili rason, mga igsuon. Niingon dito sa Proverbs 10, verse 4. Lazy hands, ang tapulan nga kamot. Lazy hands make a man, unsa daw? Poor. But a diligent hands bring wealth. Nagdala og pagka, unsa ba na? Adunahan? Wealth. Niingon po sa Proverbs 20 verse 13, do not love sleep. Tingalig na inatulog imong katapad diha. Do not love sleep. Do not love sleep, or you will grow. Unsay nakabutang? Wala lagi. Wala nakabutang. Okay. Do not love sleep. Mao na importante dalag yun dato ang Bible o kaya naamoy Bible apps diya sa inyo mga cellphone. Do not love sleep or you will grow poor. Stay awake and you will have food to spare. Unsa kaha no? Kung atong balihon, kung dili ta magtinapulan, unsa kaha kung nakita nimo ang imong kaugalingon nga niuswag. Di ba? Kadto ganihat, tinapulan man to, nagligid-ligid raman ka dito sa imong banig. Sa imong katre. Unsa ka kung ato ang balihon ni? Nga nakita nimo ang imong kaugalingon, nga mauswagon, nga nagbuhat og maayo kaayo nga butang. Ug nakita nimo imong kaugalingon nga produktibo. Kay why tapulan nga kamot nga nadato. Wala jud ko kaila. Wala jud ko nakaila pod nga ang tapulan nadato siya. Hello. Mag-share lang ko gamay kanang binukid kay taga-bukid man ko. So binukid nga experience. Sa amoa sa Cebu. Adtong panahon na mga early di na lang na ako isulti siguro, no? Unsa na, tingali mo yung mga tigulang na. Okay. Wa may gripo sa... Way gripo sa Batalan? Tugkaran. Way gripo. Mga bu pa ka. Unya ka ng imuhang kabuan poso. Kabalo mo poso? Bomba.
Kanang bomba nga dili katong ingon-ingon lang na gunit-gunitan nimo. Katong taas ba nga mukapyot usa ka, katulo, bira-birahon nimo. Una pa mo gawas ang tubig, kinsay nakasabot dire? Mga taga Davao, di kanang taga city, mga new generation ron, di sila ka-relate. Maingon sila nga di ko ka-relate. Oh, di gyud mo ka-relate. Pero ang kinabuhi namo ingon ana sa una, why tapulan? No? Kanang tapulan nga word, wala gyud na sa amo ang baryo. Wala. Ngano man, di man ka makaligo kung di ka mangalos. Ha? Di ka makalaba, di ka makahugas, tanan di ka makalihok. Sayo kaayo sa kabuntagon mo mata na ka. Alas 4. Akong mama, alas 3. Mumata na. Nga naman, magligis pa man in taon og mais. Ha? Kabalo ba mo ng ligis? Kabalo mo mga new generation? Kana bang naay kanang bato? Duha na siya kipatong-patong, naay bangag. Unya para mapino tong bugas mais, kay ang among kinaon mais man, imo ng ligson. Ang tuyokon. Ang akong mama kusgan kaay nga pagkababae pero gamay kaay mura lang si Ciara. Niwang, no? Pero kaya niyang tuyok-tuyokon ang liligsan. Alas 3, alas 5 magligid pa na, sabot magligid. Ha? Aron makuha gyud tong the best nga grain, imong taphan, oh. The best. So, kung mamata kag alas 6, siguro makakaon ka alas 9. Unya kay haling man. Sabot mo haling? Haling man. So magtayhop-tayhop pa ka. Perting lisura sa karon. Pero wala ko nakadungog. Wala gyud ko nakadungog. Perting lisurang kinabuhi. Lisod kaayo. Karon, abrihan lang nimo ang gripo. Daghan kaayo ang sa lababo, puno na, nagkatawa na ang mga plato. Wala gyud in taon, hugase. Na naman ang gripo diha, nganong dili man mahugasan? Hello mga igsoon. Ang habol dili malabhan. Ganaan na may gripo diha, kapila gud pagbutang og tide diha sa palanggana. Ha? Ay sosyal. Pero mas feel na ako kinamot. Well, muna, kani mga bokabularyo karon nga lisod kaayo, perting lisoda, pait kaayo, pait, gyud mi kaayo. Wala ko kadungog ana. Ngano man, why tapulan sa amuang baryo? Pwede siguro magbutang, bawal ang tapulan dire, ining baryo ha. Wagay tapulan, tanan mulihok. So, moingong ka nga bisag ingon ana lang ang kinabuhi na ay gikaon. Mga igsoon. Ngano man, nakatanuman og mais. Dagang mga tanom, mga lagutmon, kasabot mo lagutmon mga young people. Ala, dili na pud sila kabalo, kaluoy in taon. Ha? Saging, amote, balanghoy, unsa pa? Gabi, ubi, karlang. Lami kaayo na, di mo mukaon no. Ha, di mo mukaon, PS. Katawra man siya, di siya mukaon. Okay. Mao na wala siya kaila. Okay. Love you, PS. Uy, bata pa na sa Children's Church. Salamat sa Ginoo. So mauna, nga kung nakita nimo ang imong kagalingon nga tapulan jud ka ugway kalampusan. Ugway tapulan nga maadunahan. Ambot lang pod. Naamoy na kaila? Tapulan? Perting tapulana. Mumata og alas 10. Ha? Nanapuntahan.
Pampabibog yun ni Satay ba? Okay. So mao na ako noy unsa to na ay madato sa nagtaya sa lutom no. Bawal na. Ha? Nagkatawa na po to karos pastor ba? Okay. Okay, so kung mauna ang atong nauna, no? Magtinapulan ta, mauna ang atong mentalidad. Matag-adlaw, ha? Matag-adlaw, mauna atong ginahuna-huna. Na, ambot na lang kung asa ka padulong. Hello? Naay istorya sa Biblia. Usa ka tao nga ang ngalan niya ang buot pasabot buang. Grabe hapon ni si pastora oy. Buang man gyud. Buang bitaw. Di ba? Ningon si kon tung sa hearing ba yan siya. I am that stupid. Oh, your honor. Ayun niya mo, oy, pastora, bawal magsulti o buwang. Ayun si Kuan, di na lang na ako i-mention. Kabalo naman mo, nakatawa na gani mo. Ayun siya nga naman ang Tagalog ng stupid. Di ba buang? Okay. So ayaw mo ka-offend nga, niingon ko nga, buang. Kaya nakabutang man sa Biblia. Sa man akong ibutang, alang butang na ko diri nga, good boy, nga buang man gyud. Okay, so buang. Ang iyang ngalan, buang nga naman siyang gitawag og buang. Na, paminaw ha. Ang tanan nga iyang gihuna-huna. Mao ni ang hinungdan ngano di ang ginganlan siya og buang. Ang tanan nga iyang gihuna-huna, mao lamang ang iyang kaugalingon. Ang tanan niyang nahimo, ang tanan niyang nabuhat, tanan niyang na-accomplish, alang lang sa iyang kaugalingon. No? Og sa iyang kabuang, giunlod siya, gipaubos siya. Giunlod siya sa iyang kaugalingon, tungod kay naghubog-hubog siya. Nagpakahubog ka ng hubog jud nga dili lang ingon-ingon na. Kanang hubog yun nga higda na siya. No? Hubog yun sa iyang kabuang ha. Og nakahibalo siya nga nakasala siya sa usa ka tawo nga maayo, kaayo kaniya og sa iyang mga trabahante og sa iyang mga panon. Ang istorya ini mga igsuon, anaani siya sa 1 Samuel 25. Kung inyong basahon, 25 verse 18 to 31. Kining tawhana, daghan kaayo siya og mga karnero, daghan siyang mga cattle. Unya ang nagbantay si David. Kay adtong panahon na si David gigukod o gustong patyon ni King Saul tungod sa ka-envy. Unsa man ang envy? Ha? Nasina, tungod sa kasina kang David. So gigukod si David ni King Saul ug si David nakaabot didto sa may Paran. Og dito nakita niya nga daghan kayong mga karnero, dagang mga cattle dito. Ilang gibantayan, ingon man, ang mga trabahante, mga tigbalantay sa karnero, ilang gibantayan. Kaya naaman siya mga kauban nga mga tauhan, mga sundalo. So in short, walay ni usa nga karnero nga nakawat sa pagbantay ni David. Unya ningon si David, nga, ningon iyang gisugo ang iyang tauhan, mahimo ba nga, muadto ka sa ining tao nga buang. Ang ngalan buang nga mangayo ta og pagkaon, konsumo. Unya didto na iyang tauhan, ningon nga kanang mangayo me, ana kay among gibantayan ang inyong mga karnero nga wag yoy usa nga nakawat, wag yoy usa nga nawala sa among pagbantay.
Unya ningon si kining buang. Ay, kinsa man na si David. Nga naman kung maghatag og pagkaon ni ana. So, nagsumbong na po ang iyang tauhan ni David, nga mauna ang gisulta iniining tao nga buang. So, syempre, nasuko si David. Ningon si David, akong pamatyon ang tanang mga kabanay. Tanang pamilya ni ining buang. So, nag-ingon, pagkadungog ni ining tao, nga pamatyon sila, ug nagpadulong na sila si David, ang asawa ni ining buang, kay maalam man siya. Bright. Maalam siya o nga nakita niya nga peligro gyud ni kung sulungon sila ni David. So nakita niya ang kapeligruhan o ang iyang gibuhat, naghatag siya og mga pagkaon, nagpahatod siya og mga pagkaon didto kang David. Okay. Kabalo ba mo kinsay ngalan aning buang? Nga ginganlag buang? Ang iyang pangalan Nabal. Muna mga mama. Mga mama, ayaw pataka, biblical bitaw na. Nana, di ba? Ayaw hinganli og buang. Tama, ayaw hinganli Nabal ang inyohang anak. Kay ngano, ang budde pasabot buang. Hello mga igsoon. So, muna nga kini si Abigail nga asawa ni Nabal, naghatag siya og mga pagkaon dito kang David. Og naingon siya nga, agalon, pasinsahin tao ning ako ang bana, kay ako ang bana manggod buang. Na? O, kinina po sa mga misis, ayaw yun ninyo dautin yung bana. Bisag buang. Iyon man si Abigail siya nga, buang manggod ng ako ang bana niya, mangtas na siya, dalo. Siguro na yung si Abigail, nga no mamang kung nakapamana ingog nga aning nga laki? No? No, iyang gikuan ba nga nibaliktad siya. Ningon si Abigail. So, sa dihang gisultian si Nabal, nga ningon siya nga musulong sila David ug mga tauhan ug pamatyon ang tanan, mga banay si Nabal pagkabuntag. Tanawa ha, pagkabuntag, giatake. Namatay sa kahadlok. Giatake sa kasing-kasing og namatay. Karon, mauni ang gibuhat sa kabuang sa usa ka tawo. Mauni ang iyang nabuhat. Unsa man? Nganong gitawag siyang buang? Ang iya lang gihuna-huna, iya lang kaugalingon para sa iyang kaugalingon. Mura pud tong istorya sa Biblia sa gospel. Di ba? Katong the rich fool. Sasama po din nga istoryaha. Ang huna-huna, mao ang katakos sa usa ka tawo sa paglihok o pagbuhat o giunsa niya pagtan-aw ang iyahang kaugalingon sa sulod, inside. So atong basahon or atong tan-awon kining kabahin sa pulo ka mga espiya nga gipadala ni Moses aron sa pagpaniid ug pagsusi sa yuta. Aduna sila'y duha ka pilian kining mga 10 spies. Actually, 12 ni sila. 12 ni sila kay 12 tribes ug ang matag tribo adunay representative sila nga usa sa pinuno nila, sa ilahang leader. So tan-aw nato nga adunay kapilian, duha ka kapilian nga ilahang pilion. Una nga sila mutuo nga ang yuta tinuod gyud nga nagdagayday sa dugos ug sa gatas. Unsa daw? Ang yuta nagdagayday sa dugos ug sa yuta flowing with milk and honey. Atong basahon, Numbers 13 verse 21 to 27. So they went up and explored the land from the desert of Zin as far as Rehob towards Lebo Hamath. They went up through the Negeb and came to Hebron, where Ahiman, Shishai,
and Talmai, the descendants of Anak, live. Hebron had been built 7 years before Zoan in Egypt. When they reached the valley of Eshcol, they cut off, tanawa ha, kining linya. They cut off a branch bearing a single cluster of grapes. 2 of them carried it on a pole between them along with some pomegranates and figs. That place was called the Valley of Eshcol because of the cluster of the grapes the Israelites cut off there. At the end of 40 days, they returned from exploring the land. They came back to Moses and Aaron and the whole Israelite community at Kadesh in the desert of Paran. There they reported to them and to the whole assembly and showed them the fruit of the land. They gave Moses this account. Maoni ang ilahang report kang Moses. We went into the land to which you sent us. And, may conclusion sila, and it does flow with milk and honey. Here is its fruit. So, adunay prueba. Siya nga tinuod yun. Nga sa yuta nga imuhang gipaadto kanamo, gipasusi kanamo, tinuod yun. Nga nag-agas-agas. Ang mga honey, ingon man ang gatas. Niingon ang ilahang report. Mao kini ang una nilang gitaho kang Moses nga ang yuta nagadagayday sa gatas og dugos og naa sila gipakita nga ebidensya. Maayo ba ang ilahang report? Maayo kaayo ang ilahang report. Maayo unta ang ilahang panghuna-huna. Di ba, mga igsoon? Ilang nakita ang tanang pulong sa Dios nga napamatud-an nga tinuod o tinuod gyud. Kay mao man ay promise, mao man ay panaad sa Dios ningon ang Ginoo nga dadon ko kamo didto sa yuta diin nagagas-agas, diin nagdagayday ang dugos ug ang gatas. Meaning prosperity. Adunay prosperity didtong lugara. Mao na ang promised land sa Kanaan. Apan kining mga spies, kining pulo ka spies, except Caleb and Joshua, 12 man sila no. Kauban si Caleb ug si Joshua, pero ang nag-report niini katong pulo, nihunong naunta sila diri, kay nakita man nila ang ebidensya, gipamatud-an gyud sa Dios ug tinuod gyud ang gisulti sa Dios nga nagdagayday ug nagagas-agas sa dugos ug sa gatas. Apan ang ilahang panghuna-huna, wala makauyon ni ining unang. Unsa? Ilang nakita. Ikaduha, mituo sila kung unsa ang sayop o negatibo. Mga igsoon, dali ra kaayong ang tao, dali ra kaayong mutuo sa mga sayop. Dali ra kayo makakita ang usa ka tawo sa sayop. Ingon man, dali ra pod kaayo mutuo ang tao sa mga negatibo. Fake news. Di ba? Kung negatibo gani, murag, ato pa ng tuhuan. Kung sayop gani, ato pa ng tuhuan. Ingon ani ang mga 10 spies. Nito sila sa sayop o sa negatibo. Nakita na nila ang ebidensya nga tinuod o tinuod yun, gipamatud-an yun sa Dios. Apan, ang ilang nakita ang sayop o negatibo. Atong basahon sa Numbers 13, verse 28 to 29. But the people who live there, natanawa, nindot, pero apan. O, di ba? Unsay ilang gingon? Pag mo yun gani kag apan, negative na. Ingon sila, nindot bitaw. But the people who live there are powerful. Mga kusgan sila. And the cities are fortified and very large. We even saw descendants of Anak there.
The Amalekites live in the Negev, the Hittites, Jebusites, Amorites live in the hill country, and the Canaanites live near the sea and along Jordan. So nabalhin ang ilahang from positive, nabalhin ang ilang huna-huna sa problema nga ilang nakita. Naay blessing, naay negative. Nakafocus lang sila sa negative. Nakita nila na ebidensya, pero dito mas nakita nila ang negative. Ningon sila, gamhanan ang mga tao nga nagpuyo dito. Ang syudad, kinutaan or fortified, kinutaan og ligon, og dagko, tag-as kayo mga pader dito. Nakita pud namo dito ang mga kaliwat ni anak, dugang pa ang mga Amalekites, ang mga Hittites, Jebusites, Amorites, nagpuyo sa kabukiran, ug ang mga Canaanites, nagpuyo duol sa daplin sa Jordan. So nagsugod na sila, nagsugod tungod sa ilang negatibo nga huna-huna, nagsugod na sila sa pagpalapad. Gimagnify nila, ilang gipadako ang problema sa yuta nga ilahang giadtuan. Ug unsay nahitabo kay ilang nakita ang ilahang kaugalingon, isip katawhan nga napildi. Tanawa? Wala pa nay sangka ha, wala pa nay gyera, wala pa nay battle. Pero pildi na. Ngano man? Pildi naman sa utok. Hinay na. Ang ato ganing utok mga igsoon, muhinay na gani na og paghuna-huna, pildi na ka. Naagyod sa atong nauna. Pero kanang gitawag natog naa kay fighting spirit, nakadungog mo na. Kusog kayong fighting spirit, ana. Kadungog mo na. Bisan unsa pa ka negatibo, pero naa kay gitawag og isog imo ang ginhawa. Ha? Fighting spirit. Bisan unsa pa ka negatibo ang imuhang giatubang, naay milagro. Amen. Amen. Mauna nga sa ilang pagpadako sa problema, ilag yung gimagnify. Ug unsa ang ilahang nakita, pildi na sila. Gimagnify man nila ang problema. Gimagnify man nila ilang gipadako ang sitwasyon. Numbers 13 verse 31. But the man who had gone up with him, kininiingon magud si Caleb, let's go! Ingon si Caleb, tala, adto ta, mutungas na ta. Ato silang lupigon. Niingon si Caleb, no, kuusog og ginawa si Caleb, no. Pero niingon maning pulo, but the man who had gone up with him said, we can't. Tanawa. Unsa ko no? Dili gyud. Di gyud mahimo. Mindset. We can't attack those people. They are stronger than we are. Unsa man, bot pasabot mga huyang sila. Sa huna-huna pa lang, aduna nay kahadlok, mga igsuon. Huna-huna pa lang na may kahadlok, pildi na. Pildi na ka ana kung naa kay kahadlok. Mas kusgan sila kaysa ato Dili mahimo, dili gyud. Di ba nakadungog mo ana. Pirti nilang ko ana. Pirti kaayo sila. Pag maingon ganing kang pirti na gyud na. Dili na gyud na mahimo. So ningon dire sa 32. All the people we saw there are of great size. Mga tangkad kay sila, mga tagas kay sila mga tao. We saw the Nephilim. The descendants of Anak come from the Nephilim. Kini mga Nephilim, kini ang mga giants. Kini daw sila naa sa 19 ug naa pa gani sa
15, no? Sa mga tuon ni pastor na ay mga Nephilim nga 9. O kataas gud na ang mo kuan naman gani ka ng mga si Miguel unsay kuan ni Miguel, Brother Dong? Height 6'1", di ba perting taasa? O nasamot na kung 9. Sa kaya no? Siguro hangtod dito 9. 15, 9 to 15 ang height. So ingon sila unya siguro ang ilang mga height kay 4, 5. Tinuod man, no? Nga uli. Gamayan na mo oy. Perting ta, di ba? Pero may gamay-gamay ana. Kung naa kay iso ginhawa mo sukol, uy gamay-gamay. Hello mga igsoon. Sabot ha? Okay. So ningon sila, we seem like grasshoppers in our own eyes, and we look the same to them. Mauni nga ingon, niini lang, nakita nila ang ilahang kaugalingon, sa sulod nga mura sila og apan-apan. Sa Tagalog, tipaklong. Mura ramig apan-apan. Apan. Tanaw man imo apan-apan ka, apan-apan gyud ka. Kung unsa, wala nila i-consider, wala nila hunahunaa. Kung unsa ang gihunahuna sa Dios kanila. Nga naman silang ipadala sa Dios. Didto kung kahibalo ang Dios nga mapildi sila. Hello, mga igsoon. Gipadala sila didto sa Ginoo. Tungod kay kahibalo ang Dios nga sila madaugon. Apan ang ilahang una-una wala pildi na. Hello. Huna-huna nga kini ilang kaugalingon sa ilahang mata. Mapildihon na sila. Gamay lang sila. Wala nila huna-hunaa. Nga ang tanaw sa Diyos kanila. Ilang mabuntog ang ilahang mga kaaway. Bisan og ingon ana lang ang ilahang height. Atong hinumduman nga ang Dios nga nagsaad kanato kay matinud-anon. Amen. Di ba naman tay kanta nga, who made the promise? My faithful God. Di ba? Who made the promise? Kinsa man ang nagsaad kanila? The faithful God. Mauna nga tuhuan nato ang Dios nga matinud-anon sa iyahang mga panaad. Amen, mga igsoon. Amen. Mauni ang mga mentalidad sa mga napildi kung wala pa nahitabo ang away, pildi na ko, pildi na. Sa imong mind pa lang pildi na ka. Di na ka kinahanglan mag-exert og effort. Nga naman sa imong mind, pildi naman ka. Wala pa gani ka makasugod. Wa na, undang na ka. Pildi naman sa huna-huna pa lang. Dili man gud maayo. Pareha ba aning atong pandemic time? Amay mo man ka magtinda-tinda og barbecue kay na ako'y nag-interview ko aning mga barbecue nga dako man day ilahang kita. Nakapa-eskwela man gani sila og anak nga college. Ateneo pagyod na anak ko ba? Pero dili ni sa ato na ako'y kaila ba? Kung kuan manggani dito manggani sa kuan sa Davao, ana. Mani. Barbecue lang siya, mag-start lang siya alas 3. Undang na siya alas 8. Ang imong barbecue bananin mo og kanon kay mupalit kag barbecue makakaon na sila nya naa kay gloves nga plastic, mangaon na sila diha sa daplin-daplin. Dili kay daghan kaayo dito sa amo. Dili oy kay lahi man ang imuha, mas palamion nimo nang imuha. Ang mga tao mamili man na kung asa ang lami. Siyempre palamion nimo, butangan nimong magic sarap. Wala ko mayon magic sarap Magic sarap ba kay naman. Okay. So, kuan pertig kong encourage. Dili kay kuan
Dili gyud mahimo na dito sa amo. Ay, kay daghan kaay dito, nagkuan sunod-sunod. Dili oy kay magtinda di ay ka og soft drinks pod. Apilan nimo og kuan, ano niya. Kanang dito sa Davao, man sa Davao. Sa Davao man to. Dili sa Davao. Tapad-tapad ang mga nainda kanang mga quick tapad-tapad dito na may mamalit. Kuan kaayo ka ng kuan man Di na ko mag-encourage. Bahala ka. Di ba kay naman siya tubag dayon, di ba? Kay nakaset na ang mind. Bisan pa nimo nag-i-encourage, tudo-tudo nimong encourage. Kasabaan pa nimo na, di yun. Mindset. Hello? Hello mga igsuon. Kini ang mga mentalidad nga magpahinabo kanimo nga dili musulay sa pagbuhat sa bisan unsa. Di gani ka mo try? Kay hadlok na ka, wa joy mahitabo. Hello? Kay daga naman kaayo silang rason. Usa pa lang imuha. Ilaha pulo na. Sundan na po nimo. Naa po sila andam nga tubag. Unsa man na? Di ihunong na lang nimo. Kay nakaset naman ang ilahang mind. Ang panghuna-huna sa usa nga mi surrender. Ingon ani. Nga sila, dili na lang. Sakto na lang na. Igo na lang na. Maigo na lang yun. Unsaon man. Ang mga tao nga ingon niini walay maadtuan, walay padulngan. Walay kauswagan sa kinabuhi. Kay ila namang giangkon nga kung unsa sila nga klase nga tawo. Moingon naman sila nga dili mahimo, di gyud na ako na mahimo, di gyud na mahimo, perting lisura, grabe kayo kalisod. Ay grabe oy, pait kaayo oy, di ba nakadug numana? Pait kaayo oy. Kumusta man brad? Pait kaayo oy. Hasta ang nawong pait. No? So, mao naman, giangko naman nila. Giangko na. Mao nga walay mahimo, bisan unsa, bahin sa ilahang kahimtang. Sa ilahang pagkaubos nga klase nga tawo. Kay gitan-aw nila ang iyang kinabuhi. Unsa man akong kinabuhi, gamay ramang ko. Nya tanawa, higante ang among kaatubang. Dili na mo na madaog. Dili na mahimo, kay kusgan sila. Awa na, patay na. Di gyud ka maka move forward. Mao nga unsa ang imuhang pagtanaw sa imong kagalingon, maupod ni ang imuhang buhaton. Kung positive ang tanaw nimo, na kay self-esteem, na kay self-confidence, wa kay insecurity. Hello mga igsoon. Hello. Wa kay insecurities o wa po kay di po ka mag-self-pity. Luoy ko kaayo. Luoy na ko oy. Mao may imong tanaw sa imong kaugalingon luoy ka, luoy gyud ka. Pero kung naa kay kumpiyansa, naa kay self-confidence, naa kay self-esteem, dako ang imong pagtan-aw, naa kay pagsalig sa imong kaugalingon. Di man ka manghinambog, pero naa kay pagsalig sa imong kaugalingon, naagyoy mahitabo sa imong kinabuhi, mga igsuon. Hello? Magmalampuson gyud ka. Kung ikaw maghunahuna og kalampusan, imong gibutang ang kalampusan, magmalampuson ka. Hello? Kung moingon ka, pakyas. Kapakyasan po ang mahitabo kanimo. Kung imong nakita imong kaugalingon, uy, hala, na-improve naman ko. Unsa man, kung nakita nimo nga na-improve ka, maningkamot pa ka, di ba? Madasig pa ka nga magpadayon. Nga naman, na-improve ka. O matag adlaw tanawa ha, naay progress. Na-improve ka karon. Dili man ingon nga kanang automatic. Dili instant. Naadyo'y progress. Hello mga igsoon. Kung nakita imong kaugalingon nga ikaw
maadunahan. Imong iset yung imuhang mind. Unya mo lihok po ka. Kay ningin sa Biblia, walay tapulan nga kamot nga. Naunsa? Naunsa? Nga mauswagon. Wala gyud. Kinahanglan mo liho kung magkiming-kiming ka. Mananglitan, imuhang paninda, kining magtinda ka o kining bulak, mahal ning mga bulak ha, di ba? Unya kay kiming-kiming man ka, igura ka sa katulang imuhang mga trabahante, imong paguniton. Ay, dili ko kay hugay. Wala. Di ka mugunit og yuta. Unya ang imuhang negosyo ka na magtinda og mga bulak. Kiming-kiming, kabalo mo kiming-kiming? Anak-anak ba? Yak. Unya, sa mo pa na hilas, mura jug dato. Ang dato, na sila right nga magkiming-kiming, di ba? Mo na inadungan ako sa akong inahan. Ayan siya nga. Kuan ni alsahaning kahoy. Kabalo mo anang kahoy? Lukdo dire. Bukid god. Lukdo dire. Bugat mama, bugat ka karon. Sigaan ko sa akong inahan. Mata. Dako-dako man tong mata. Malibat-libat good just sa kasukot na ako kay digyo ko. Siya nga, bugat ka karon, inigabot sa balig, bugat. Bugat yun na. Alsa na lang in taon. Na? Hilas-hilas, bugat-bugat, murag dato. Anak bagag dato. Pero dili tayong ana mga igsuon ha. Kay ang atuay na mentalidad. Wala pobre dahil. Pero yung ana manggod sa una, ha? Mga ginikanan sa una, yung ana gyud na ambot lang karon kay ang mga bata musukol naman. No, supak na ba? Di mo disagree sila, mo disagree gyud sila. Sa una dili oo lang gyud ka. Answer me yes or no. Okay? Para di ka makontempt. Okay. So, mauna, kung nakita nimo, imuhang kaugalingon, ngayano lang, nan, dili gyud nimo, yano ra ko, dili gyud nimo maisa, bisag imuhang tudlo, kayano ramang ka, wa jud kay mabuhat, kay ang imuhang mindset, yano ramang ka. Ang mga hagit kay dili alang nimo. Ang mga challenges sa kinabuhi, kung hinay ang imuhang kanang imong hinay man na siya og kuan oy kanang ha? Unsa brother Hart? Hinay man na siya fighting spirit oy. Wa jay mahitabo. Pero kusog ani imong ginhawa? Muarangkada gani ka? Na jay mahitabo. Hello? Dili nimo buhaton ang dili nimo mabuhat ang pinakamaayo og labing maayo sa imuhang kinabuhi kung ang imuhang mindset nakaset na gyud. Ay, antos na lang ko, di ba? Nakadogma, antos na lang ko, antos na lang ta, paubos na lang ta, unsaon man, kadugma na, pobre manggod ta. Ang mentality ba nga parang ubos kayo ang tanaw sa kaugalingon na unsa man ka. Hello? Pailob lang ta kay unsaon man, pobre raman ta. Hello niya, pobre ka, unya o kay gibuhat. Unsa man? Nakabalo man day ka nga pobre ka, na kay buhaton. Di ba? Maningkamot. Di ba? Kung buot nimo nga naay kalahian sa imuhang kinabuhi, kinahanglan nimo usbon. Usbon nimo ang paagi sa imuhang paminsar sa imuhang hunahuna. Kambyuhan gyud na nimo, tangtangon gyud nimo kanang mga negative. Ha, mga negative. Labi na nato nga mga Kristohanon.
Dili gyud ta mo mag-negative. Kay kung mag-negative ganita, napildi na ta sa mga tao sa kalibutan. Kay sila, mas positive pa sila kaysa sa ato. Hello mga igsoon. Hello. Dili na ito pakaulawan ng Diyos. Nga, naluwas pa ta para magpabilin nga negative. Naluwas pa ta kung magpabilin ang ato ang paminsar nga ubos lang ko. Hello. Ikadawang punto, what kind of a mindset must we have? Unsa may klase nga panghuna-huna nga maanaa kita, nga dapat naa kita, isip Kristohanon. Unsaon nato pag-usob sa atuang huna-huna? Siyempre, ang panghuna-huna, kinahanglan naa ka nato kay ang panghuna-huna kinsa nga kanunay ta nga naa sa taas ug dili lang madaugon. Dili na, ana naman ko sa top. Daog naman ko. Dili lang ingon ana. Kinahanglan aduna kitay panghuna-huna sa usa kinsa kanunay. Kanunay gyud remain na nagpadayon nga naa ka sa taas. Mao kini ang panghuna-huna nga buot sa Dios sa matag usa kanato nga maanaa kita. Mao na nga to ang mindset. Mao ni nga ngano giusab sa Dios. Ang panghuna-huna sa nasod Israel, sa mga Israelites gikan sa pagkaulipon sa Egypt. Nganong giusab? Kay ang hunahuna sa Israel, sa mga katawhan sa Israel, kay ulipon lamang sila. Tinuod man, ulipon lamang sila. Diba? Tinuod man. Ulipon lamang sila ni Pero. Diin mauni ang ilahang kinabuhi sulod sa 400 kapin katuig gilaliman baka. 400 kapin katuig ulipon sila ni Pharaoh, ni Parao. Apan, ang plano sa Dios sa Israel, kay sila usa ka nasod nga gamhanan, kusgan o gamhanan nga nasod. Unsaon man pagbuhat ni sa Dios, unsaon man pag-usab sa Dios, sa ilahang hunahuna, kinahanglan nga baghuon sa Dios. Ang ilahang hunahuna og tan-aw nila ang ilahang kaugalingon. But pasabot mulihok pud sila. Gibag-o na sila sa Dios, mulihok pud sila. Sa ilang pangunana, kinahanglan nilang usbon sa laktod pa nga pagkasulti. Kung dili ni mahitabo, sila hangtod sa hangtod nga mga ulipon sa ilahang hunahuna susama pod sa pipila ka mga Kristohanon. Hello? Kung negative ka, kinahanglan usbon ng imuhang hunahuna. Mag-ampo ka sa Ginoo. Ginoo, usbang ako ang hunahuna. Gusto na ako positive, kaya na ako'y Diyos. Atong basahon sa Deuteronomy 28:11. Nganong gibago sa Diyos ang hunahuna sa mga Israelita. The Lord will make you. Tanawa, mauni ang plano sa Diyos. The Lord will make you the head and not the tail. If you pay attention to the commands of Jehovah, your God, that I give you this day, and carefully follow them, you will always be at the top. O, di ba? Mo na plano sa Ginoo. Never, nunca, never at the bottom. Subot pa sabot, dili lang kamoy nga, madaugon ako, naanak ko sa taas. Pero ang plano, mas dako ang plano sa Dios. Unsa may plano sa Dios? You are the head and not the tail. Dili lang ka sunod-sunod. Dili lang ka sunod-sunod. Pero naamay kondisyon ng Diyos. Ang kondisyon sa Diyos nga
Sabi ingon sa Dios, I give you this day and carefully, mabinantayon, carefully follow, nga musunod. You will always be. You will always be. Kung padayon ka nga musunod sa mando sa Dios, sa pulong sa Dios, kanunay ka nga naa sa taas o dili sa ilalom. Mauni ang plano sa Dios sa mga Israelita, nga sila gamhanan ug kusgan nga nasod. Karon sa bagong tugon susama nga hunahuna nga gidahom pod sa Dios kanato. Akong basahon, ayaw sa i-flash. Akong basahon ang Philippians 4:8. Ningon dire si Pablo, finally brothers, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. But pasabot, think positive. Why negative dire? Diba? Nakita na to? O sige, flash na. Okay. Tanawa, why negative sa gisulti dire sa Philippians 4:8? Naabatay nakita nga negative diha? Hello? Unsa man ang tinuod? Unsa man ang noble pagkahalangdon? Unsa man ang tinuod? Matarong? Unsa man ang putli? Unsa man ang lovely? Unsa man ang lovely? Ha? Sige, lovely na lang good. Wala maka-translate. Okay. Whatever is admirable. If anything is excellent or praiseworthy, think about such things. But pasabot, tanang butang maayo, positive. Mauna ang buot sa Dios. Huna-huna nga bisan unsa ka maayo kaayo. Og dalaygon kinahanglan natong huna-hunaon ang mga butang. Ang Grego nga pulong para niini kay interesante kaayo. Sa Grego kini siya kay arete. Og kini nagpasabot manliness, pagkalalaki. Apan unsaon man nato pagsabot niini nga arete sa Grego, arete. Unya kung i-translate nimo sa English, manliness, saan man pag-apply nato sa ato ang gitun-an karon. Okay, magpadayon ko. Kini nga pulong naghulagway sa usa ka tawo nga kusgan sa pag-alsa sa bugat nga gibug-aton. Kana siya. Pero di man balance ang iyang lawas, uy. Dagko kayang muscle sa taas. Unya gamay kay matumba man siguro na kakita na mong tao nga gagmay ang mga lower limbs. Kana bang ilang mga kuan niya dagko kaayo murag mag-ana-ana maglakaw kay manimbang sila ba? Sabi nang drawing si pastor nag-drawing na. Di man na. Okay. Si pastor nag-drawing. Okay. So, okay. Ako siyang pangutanon nganong yung naana yung drawing. Okay. So, karon, kini siya usa ka champion sa weightlifting. Naaman tay champion nga babae no sa katong si Hedalin Diaz, di ba? Champion to siya kanunay. No, champion. Pero mga igsoon, wala siya na champion nga ugma siya mo join. Karon lang siya nag-practice. Gipalig-on gyud niya iyang muscle. Tanan, kondisyon. Ang kondisyon ana, mind. Muscle. Ang lawas. Kabalo ba mo nga sa akong mind ako makaalsa kog usa ka sakong bugas 50 kilos. Kisay mo tuod dire dili. Baka ako man sa pastora oy. Ha? Ha? Pag taga-bukid ka igsoon, ang kinaon nimo mais, kaya nimo na. Tinuod bitaw na. Di mo mo to, oh? Ningon sila nga,
Atik. Tinuod. Ang mga, kaming taga-baryo, again, taga-baryo, mualsa gyud mo binakid nga, kabalo mo bakid? Binakid nga bugas, mais. Mas bugat ang mais kaysa humay. Mamupo kami raman. Ang mamupo, naay mga layon, kasabot mong alayon? Alayon, sabot mo? Ha? Helper? Dili. Kami, pananglitan, kaming family, kami mag-harvest karon sa tanan namong mga kamaisan. Kanang tanan nga mga pamilya, magpadala na sila duha, tulo. Muuba na sila sa amoang muduyog na sila sa amoang pamupo. Og sila mamupo, kami pod mo adto pod mi sa ila, tabangan, yun anak sa una. Murag sa karon bayanihan. Sa Binisaya alayon sa amo ang muna nga tinuod lang ako kusgan ko. Bita tinuod wala ako mag-atik-atik ha. Kusgan ko ngano man na-train man akong lawas. Ug alsa og bugat mao siguro naputot ko. Akong mga igsoon nga lakit tag-as bitaw 6'1" 6'5'9" ang mga babae hinuon, mga pandak, mga putot. Pareho lang nako ang heights, mga babae. Kami man ang mga alsa, mga babae. No? So paalsaha ko niya, say na ibugas diya, alsahan na ka. Mang-labor. Kabalo wag mang-labor? Ha? Mang-labor taon niya ha. Okay. So, asa naman ko hinuon, ang nangatawan naman ta. Okay, so, ang but na ako pasabot, na champion, makaalsa, ug bugat, tungod kay well-trained, kining tawhana. Dili lang ligon ang lawas. Ining pag-alsa, mahimo siyang champion, tungod kay ang iyahang mind, nakaset na nga champion siya. Iyan ang gikondisyon. Gikondisyon na niya nga champion gid ko. Naa siya goal, champion gid ko. Gibutang niya sa iyang hunang-huna nga champion gid ko. No? Mao na iyang pagtan-aw sa iyang huna-huna nga siya mudaog ug madaogon. Hello, mga igsoon. Muna iyang gibutang sa iyang huna-huna nga madaogon siya. Mao ni ang klase sa panghuna-huna nga atong tanahon, sa atong kaugalingon. Dili ta una atong tanawon, dili ta luya. Hello. Kinsay makaalsa diri sa kabalde nga tubig? Dili ta luya. Dili pud ta mahuyang. Dili ta limitado. Dili ta pobre. Dili ta pinakaubos. Pero kita ligon, may ugmad ug kampyon. Maunay programa sa Dios para ka nato. Maunay plano sa Dios para ka nato. Mao kini ang mga paagi nga makita nato ang atong kaugalingon sa sulod. Self-confidence, kumpiyansa sa kaugalingon nimo. Naa kay pagtuo sa imuhang kaugalingon. Atong buntugon ang mga babag sa kasagarang mupuno sa ato ang hunahuna. Daghang mga babag sa ato ang mind. Diba? It's all in the mind. Diba, mga nana? Atong buntugon na, ato na siyang tangtangon. Ang mga babag sa ato ang hunahuna. Ug sa labing dako nga babag, sa bisan unsang kalambuan, ug pag-uswag, mao ang hunahuna. Ang rason, ngano, nga dili ka mauswagon, nga walay kalambuan, kung naa naman sa mind God, di ba? Pero kung ato ni siyang buntugon, tantangon nato ni siya, naagoy mahimo.
Amen ba mga maigsoon? Ang hunahuna mahimong usa kadakong, ang atong hunahuna, mahimong nga usang kadakong babag sa usa ka tawo. Kabalo mo nga ang usa sa mga paagi nga giatubang sa Dios ang panghunahuna sa pagkaulipon ug pagkamasuklanon, rebelliousness sa mga tawo sa Israel nga mibiya sa Ehipto, mao ang pagpapha sa mga tao. Ang mga 10 ka espiha nakakadtong mituo sa ilahang dautan og negatibo nga mga report nangamatay to sila. Kung ikaw negatibo nga tao, ang imong panghunahuna negatibo, wala gyud kay padulngan. Walay padulngan. Way mahitabo sa imong kinabuhi. Tanawa diri nangamatay sila. Ang nakasulod lang kining 10 spies nga nag-report kang Moses og mga negatibo og nituo sa sayop og negatibo nga mga report. Nangamatay sila. Wala sila kasulod sa promised land. Ang buot pasabot. Wala nila nadawat ang blessing. Dili nato madawat ang blessing kung negatibo ta, mga igsoon. Hello? Sila namatay sila. King 10 spies. Nakabutang dire, busagikan ni adtong 20 katuig pataas. 20 katuig pataas, gihatagan sila og 40 katuig aron mahanaw, mawala sa disyerto. Mamatay. Tungod kay mga negatibo sila. Silang tanan nangamatay o nahanaw tanang mga negatibo. Para kita, usa ka Kristohanon nga madaugon. Usa ka Kristohanon nga magpadayon sa pagpangalagad, pagtuog, pagsalig sa Dios. Kinahanglan aduna kitay positibo nga pananaw sa atuang kaugalingon. Hello? Aron madawat nato ang panalangin sa Dios. Amen. Ang buhaton sa Ginoo dili niya buot nga matakdan ang mga positibo sa mga negatibo. Hello? Sa mga yawyawan. Kining mga tawanan, mga yawyawan man eh. Yawyawan, bagulbulan, marites. Unsa pa? Nangamatay. Wala nakasulod sa promised land. Nangamatay sila sa disyerto. Ug unya ang Dios. Nangamatay naman itong mga negatibo. Tanawa ha? Gilimpyuhan sa Dios. Kadtong mga bagulbulan, dili na ko i-apil ang tapulan. Oh, may pwede po. Bagulbulan og unsa pa to? Reklamador? Tangtangon na sa Ginoo. Kay kung naapatay kauban nga mga bagulbulan, reklamador, di ta maka-move forward. Dagan mang oposisyon. Pirming maghiring. Di ba? Wala. Dili maka-move forward. Muna nga tangtangon sa Dios ang mga bagulbulan o ang mga reklamador. Wa na gihimo sa ilang kinabuhi kundi magreklamo. Tangtangon sa Dios ang mga walay pagtuo. Ugon niya ang Dios nagpatunghag bag-ong henerasyon. Natanawa? Kay gitangtang naman sa Dios kadtong mga bagulbulan, kadtong mga mga masuklanon. No? Unsa man ang gihimo? Naa siya gipatungha nga bag-ong henerasyon. Kalitwatan nga mutuo kaniya ug musunod kaniya ubos sa iyang pagpangulo sa pagpangulo ni Josue, ni Joshua. Makita nimo nga ang tao
makahimo lamang kutob sa iyang maarangan sa paghunahuna. Kung gamay ra ang iyang ginhawa, dili siya isog ginawa, gamay ra pod ang iyang buhaton. Kung siya naghunahuna sa kapildihan, wa pa gani, pildi na gyud siya. Kung siya naghunahuna nga adunay limitasyon, siya limitado gyud. Kung siya naghunahuna og dako, makabuhat siya og dakong butang, og labing maayong butang ang iyang mahimo. Kung siya naghunahuna og kalampusan, siya magmalampuson. Amen. Kung siya naghunahuna nga siya mauswagon, siya magmauswagon. Amen. Tinuod gyud nga kining mga panultihon nga naa sa huna-huna lamang. It is all in the mind. It is all in the mind. Naa lang sa huna-huna. Bisan giunsa nimo pagtanaw ang imong kaugalingon sa umaabot nga tuig 2025 sa sunod tuig. Kung limitado ang imong huna-huna, kutob ra ka diha. Mubangon ka og nagpakatagbaw ka og pagligid-ligid sa imuhang tuluganan, sa imuhang katre. Wa gyoy mahimo, way mahitabo, unproductive ka for the rest of your life. Kinahanglan baghuon, usbon nimo ang imuhang mindset. Busa, paghimo og pagpili. Usba ang imuhang panghunahuna, ang imuhang panglantaw, ingon man ang imuhang pang-isip. Ug usba ang imuhang hunahuna para sa labing kaayuhan. Ang mag-benefit ana, ikaw raman pod. Di ba? Hello? Kinsa may mag-benefit inyong silingan? Ikaw. Ikaw may nagbago. Ikaw may naningkamot. Ikaw ang mag-benefit ana. Ikaw ang panalangan. Dili ang silingan. Hello? Mao na nga atong usbon ato ang mindset. Hello? Tangtangan na tong mindset nga, pait kaayo, lisod kaayo. You can do it. Di ba si David? Higante ang iyahang kaatbang, si Goliath. Unsay gisulti ni David? Kini ang tao nga naay self-confidence o pagtuo sa Dios. I can do it! Di ba? Unsa ningon si David? I can do it! Kaya na ako ni. Kaya na akong sukla na kaya na akong mabuntog na si Goliath. Natanawa ha? 17 years old, bata pa, kalaban niya higante, pero niingon siya, I can do it. Wala na sa, bisan pa dagko kay mong mga muscle diha, pero negatibo ka. Di ba? Bisag naa pa kay, unsa nang ilaha karon? 4 abs. Ambot nga nung gitawag nag 4 abs, wala ko kasabot. Ha? Ano sa na? 6 packs. 4 abs. Unsa man ang abs? Ha? Unsa man ang abs? Dakot yan? Unsa man? Ingon man ka gani. Unsa man ang abs? Ha? Daggag muscle. Okay. Okay. Bisag 6 packs pa na. Kung imuhang utok, gamay ra imong maabot. No, sa mga girls, ayaw mo pangitag mga kuana. Kani dagkog muscle, anak kana, maina. Hina yung utok ay na ay. O di ba? Unsa mo hina yung utok? Sunod-sunod lang. Dagko man kay muscle niya, wala niya wala ka puslanan. Akato dito na lang ko sa kanang sana. Ha? Kanang dili pud payat kay unsa ang pag-alsa. Igo-igo lang, regular lang, normal. Okay. Okay, so naabatay nakatunan. Oh, naa. Oh, sige, manindog tabi. Hallelujah.
sa mga tahod. Nadasig ba mo sa pulong karong kabuntagon? Amen. Amen. So, mag-awit ta. Atong dasigon ang atoang kaugalingon nga kita dili na ta ulipon sa kahadlok. Wala na tay mindset, wala na tay hunahuna nga sama ni ining mga negatibo. Nga kita malampuson, kita madaugon, kita mauswagon. Unsa man ang atoang giatubang sa kinabuhi, bugat man, kining tanan posible sa Dios. Naalang sa ato ang hunahuna kung madaugon bata, malampuson bata. Kung mahimo ba nato nga tanang mga babag sa kinabuhi atong madaog. Timan nga niingon sa pulong sa Dios. Kung unsa ang imong gihuna-huna, mao ka na ikaw. Adunay mas dakong plano ang Dios kanato nga kung kita matinud-anon sa pagsunod sa pulong sa Dios, kita kanunay anaa sa taas ug dili sa ubos. Mao ni ang plano sa Dios. Mao na nga atong ilisdan, atong usbon ang ato ang mga panghuna-huna, ang ato ang mindset, ang atong pagtan-aw sa ato ang kaugalingon. Unsa ba ang pagtan-aw nimo sa imong kaugalingon? Ubos ba? Mao ba na ang pagtan-aw sa Ginoo kanimo? Dili igsuon. Ang tan-aw sa Dios kanimo nga ikaw malampuson, ikaw mauswagon, ikaw madaugon. Ikaw, you are an overcomer. Unsa man ang mga babag, you are an overcomer. Atong kantahon kining awit karon. Unravel me with a melody, and you surround me with a song of deliverance from my enemies. So all my fears are gone. Sing it again. You unravel me with a melody. You surround me with a song of deliverance from my enemies. Till all my fears are gone. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. Hallelujah! And I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. We are people of faith. Dili kita maudlukon. Dili na kita ulipon sa kahadlok. Tungod kay kita mga anak sa Dios.
plano ang Dios sa matag usa ka nato. Ang ato lang kinahanglan baghon ang atong panghuna-huna. Kung kita adunay pagsalig sa gamhanan nga Dios, adunay pagsalig sa atong kaugalingon. Kung kita makapamuhat og mga butang nga dako og labing maayo, atubangan sa Dios, sa himaya sa Dios. Oh, anak ka sa Dios. Anak ka sa Dios. Tangtanga ang kahadlok. Tangtanga ang mga insecurities sa iyong kinabuhi. Tangtanga ang mga negativity. Mga negative. Imong hunahuna. Imanig doon. Ikaw madaugon kang Kristo Jesus. Tungkay ikaw anak sa Dios. Hallelujah! Oh, hallelujah! Oh, hallelujah! Oh, yes. Daghang salamat, Ginoo. Daghang salamat o Dios. Daghang salamat. Hallelujah! Oh, simbahon ka o Dios. Oh, daigod ka o Dios. Halaran ka o Dios. Daghang salamat, Ginoo, sa usa ka privilege na imong gihatag kanamo nga kami imong mga anak. Daghang salamat o Dios nga kami imong mga anak nga madaugod, malampusod, mauswagon. Oh, thank you God. Hallelujah. Oh, thank you Jesus. Oh, thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Daghang salamat o Dios nga aduna kay maayong plano ug labing maayong nga plano sa matag usa kanamo. Daghang salamat. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, thank you Jesus. Thank you Lord. Daghang salamat Ginoo. Daghang salamat sa imong mga pulong nga nagdasig sa matag usa kanamo Ginoo. Nga among matangtang ang tanang mga babag sa among kinabuhi. Kung among usbon ang amo ang mga panghuna-huna. Hallelujah. Ug imo kaming tabangan balaang Espiritu Santo nga mabaggo ang among hunahuna aron makapamuhat kami og mga maayong butang og labing maayong butang diha kanimo para sa imuhang dungog og himaya. Hallelujah. Amen. Og amen.